buwan sa Marso gitawag nga Fire Prevention Month. Ug atol sa 11 adlaw sa buwan niadtong Sabado, gilusad sa Bureau of Fire Protection ang tinuig nga kasaulugan. Awag sa kabomberohan ngadto sa publiko nga magmatngon karong panahon sa ting-init kay gilauman nga mutaas sa insidente sa sunog tungod sa kainit sa panahon. Ryan Sorote, Sugin Liming. Giingong moabot sa Cortez City ka alarma sa sunog nga natala sa kabomberuhan sugod niya atong buwan sa Enero hangtod sa Pebrero ni atong miaging tuig. Apan karong tuiga, misa ka kini sa 114 kay giapil na og lista ang gagmay nga mga alarma. Nangunat ang Bureau of Fire Protection nga mokunhod ang maong gidaghanon sa kaso sa sunog karong tuiga pinagi sa ilang masalapad nga information campaign. Apan problema gihapon sa BFP ang kakuwang sa ilang mga kahimanan sama sa fire trucks. One of our perennial problems is lack of equipment, and that is one is fire trucks. So hindi lang po sa Region 7 yan, buong Pilipinas po yon. Dunaray na po ka mga fire trucks ang dakbayan sa Sugbo. Ang tulo ini gipang-ayo pa. Usa raw sa bang area ladder nila nga magamit sa mga high-rise building fire incidents. Hinuon, doon na sila'y umaabot nga firefighting equipments gikan sa Daito, Osaka, Japan karong tuiga. Gitutukan sab sa kabomberuhan sa dakbayan ang Barangay Ermita, Pasil, Suba, Tahero, Mambaling, Mabolo, Lahug, Kamputhaw nga sagad maigo sa sunog. Sagad nga hinungdan sa sunog maong illegal connection sa kuryente sa mga kabalayan. Naturally, when it is hot, materials will become dry. When the materials becomes dry, it can be easily caught with fire. Ryan Sorote, News 5. Naila na sa kapulisan ang mga pangalan sa mga taong posibleng nalambigit sa kamatayon ni Attorney Noel Archibal ug mga kauban. Apan matod sa hepe sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo nga si Senior Superintendent Noel Guilliamac, dili una nila ibutyag ang mga pangalan ngadto sa publiko. Kaghapon ang artist sketch sa duha ka mga suspek gipagawa sa kapulisan. Kini gibase sa gihulagway sa tighugas og sakinan kinsa nakakita sa mga kabhang sa bala sud sa gipalimpyuhan nga sakinan. Ang duha wala manganaog og diha ra sulod sa usa ka dark gray nga pickup samtang gilimpyuhan ang sakinan. Wala sila makamayong sa katulong nga naglingkod sa loyo sa sakinan. Gihatagan sa kapulisan ang NBI og kopya sa nakuha sa CCTV camera didto sa munisipyo sa Dalagete. Ang video isubiti sa NBI Cybercrime Group alang sa pagklaro sa plate number sa sakinan nga gigamit sa ambush. Ni-request mi sa ilahang NBI Cybercrime Group na kung pwede matabangan to enhance para makita ang plate number. Pagkakaroon di sa takahatag isa yung mga possible suspects, but we have the name already of those clients or mga groups or persons na posible na ay kalambigitan aning krimen. Tungod sa kakuwang sa kahimanan, ang mga nakitaan nga bukog sa usa ka bata ipadala ngadto sa kauluhan alang sa bone examination. Nakakuha na usab ang kapulisan og sample alang sa DNA test nga himuon aron pagtino sa identity sa tag-iya sa bukog. Leslie Cabinade Vistil, Sugin Liming. Girekomendar nga ipadang ngadto sa National Headquarters ang bukog sa bata alang sa bone examination. Matud pa sa Hepe Medical Legal sa Kapulisan sa Rayon 7 nga si Dr. Nestor Satur, walay kahimanan ang ilang crime laboratory alang sa mong examination. Matud ni Satur, ang bukog sa bata di pa fully developed og kinahanglan og kahimanan aron masayran ang edad ug kun iya ba kinisaw sa kababay o lalaki. So in this case, bata pa man ang iyang skull niya, wala pa ma-fully developed. So, nagkinahanglan na siya og certain kind of examination, probably sa ato ang forensic odontologist, which is available only sa Camp Crame. Ang bukog gituhuan nga iya ni Mary Flor Medalla, ang 6 anyos nga bata nga gikatahong gikidnap sa usa ka alan himungala nga ila ra usab nga silingan. Si himungala napasakaan na og kaso ug wala na kinig kita silang lugar. Niadtong Bernes, nakakuha og blood samples ang kapulisan alang sa DNA test nga himuon. Ang resulta sa DNA test moong mutino kung ilabang anak ang mga bukog nga nakitaan. Na sila mga proseso nga buhaton like DNA extraction, no? Kung dunay mga medyo contaminants, i-repeat na pod nila, no? Para ma-insakto gyud. Yeah, it will take
hours sa machine para siguro in the process na maka-come up of DNA profile. Leslie Caminada Viseo, News 5. Nangayo og skating area ang mga sakop sa United Skaters of Cebu, human sila nasagbuyo kay gipangdakop ang ilang mga kauban. Ryan Sorote, Sugid Living. Nakigtagbo sa sitom ang mga representante sa United Skaters of Cebu aron ipaabot ang ilang kasagmuyo sa pagkasikop sa ilang mga kaubanan sa kadalanan sa dakbayan. Matod sa convener sa grupo nga si John Wee, nga di makaturunganon ang istriktong implementasyon sa Cebu City Traffic Code batok sa mga skaters. Niadtong tuig 1974 pa napasarang Ordinance 801 na nagbili sa mga skaters sa tanang kadalanan sa dakbayan. Nasayran nga usa ka matang sa transportation alang sa mga skaters ang paggamit og longboards ug skateboards matag adlaw. Usa sa ilang hanyo nga matagan og lugar diin sila makaskate sa dakbayan. Gipasabot ni Joe tumulak sa sitom nga di gud madali ang pagpangitag luna sa mga skaters kay way available nga lugar alang niini. Plano karon sa grupo nga ipaabot sa konseyo sa dakbayan ug kang Mayor Michael Rama ang reklamo aron matagan og kasulbanan. Giklaro si United Skaters of Cebu nga sagad sa mga gireklamo nga mga skaters kadalanan ang di professional na skaters, labi na kadtong mga libod suroy nga adunay skates. Buhat sila alternative bitaw para ng park or lane or to the maximum magbuhat sila lane para namo kay means kasagaran ng means of transportation man yang gibuhat niya sports siya ba niya. Ryan Sorote, News 5. Machine shop nga gipanag-iya sa negosyanteng si Philip Tan na sunog karong hapon. 50,000 pesos ang nahimong danyo sa sunog nga milanat og 15 minutos. Atong balikan si Ryan Sorote. Pasado las 3 sa karong hapon miulbo ang sunog dinhi sa Wilmade Motor Development Corporation nga gipanag-iya sa negosyante nga si Philip Tan. Kung inyo makita karon nagpadayon pang kabibiruhan sa ilang mapping operation aron hintit nga mapaw ang sunog nga giingong nagsugod sa ikadong andana aning maong motor shop. Nasayra nato nga 30 ka mga trabahante ang trabaho sa ubos nga bahay niini og nakalitan lang sila dihang dunay nagtuto nga mga kayo gikan sa babaw hinungdan nga sa ilang pagsusi nag-aso na ang ikaduhang andana ning maong building. Atong may nabi karon si Police Chief Inspector Wildemar Chu ang hepe sa Police Station 3 diin usa sila sa mga responde. Sir, giunsa niyo pag-responde sa ikuan after niyo diri, sir? Ganiya sir, pag tandaan ako ngadto sa station pa lang nakita na nato ang ato, so immediately tawag ta sa 166 nagpaibaw ta na naay fire alarm o diha girespondihan nato. Pag-abot nato diri naana ta ang mga bumbero na nakaresponde dayon naman tay bumbero diri sa may parian, so immediately nakaresponde sa sila, sir. So kuan ang nasunog, sir, no, kanang machine shop, Wilmade machine shop. So, ang nakita nato diri ganiha nagsugod ang kayo diri sa 3rd level. Okay, thank you very much, Sir Shu. So atong balikan na ang nagkayo karon padayon pagyapon ang aso sa babaw nga bahay na aning maong machine shop. O atong suwain og ginabi karon na ang mga nakagawas nga mga empleyado aning maong machine shop. Sir, unsay na-obtain niyo kaganiha sa sud, sir? Ni kaletra matuguan. Kay traffic. Nara ni buto na nakita niya ato ba. Nadyo ni buto. Oh. Ya, paggawas ni Wamik kayo na nakitan? Wala asura din hagikan sa sud. Di makita gud kay na may bumbong. Ya. Matog, lumbahan na namin sa sud ya, panguhan mong gamit na wa. Pero wa may kibaw sa isugdanan kay wa may tao sud. Babaw. Pero nay may stay na karon nalayan na tayo sa Mandawi. Nami tulong ni ka branches din mo kwan. Okay. So why na sa ninyo? Wala gina na paano na idente. Nabantay man. Okay, daghang salamat, sir. Dako kay pasalamat ang mga empleyado aning maong machine shop nga sa 30 nila ka mga kauban way naunsa nila sa miulbong sunog aning maong machine shop dinhi sa Maydan Lapu-Lapu sa Dakbayan sa Subo. Ryan Sorote, News 5. Upaw kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Martes, Marso 4 tuig 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!